Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Sa gisulti ni Dave nga kamo na. Abi ko kamo na gyud. Moro na kog atakihon. I really thought nga wala ko'y chance. Gwardyado ka sa imong suod nga higala. Ingon anak gina siya. Sugad pagit sa una. I think he likes you, Unsa? but I don't care. As long as dili pa kamo magkasal. Ilugon pagyapon ti kagika niya. Josh. Ingon ko ni anak ka determinado, Jenny. I want to own you. I want to make you mine. And for the first time, I want to marry a woman. Josh. Sugta ko. O ipamatuod na ko nimo nga seryoso ko sa kong isulti. I am gonna marry you, baby. Kanindot tiniining maong kananan. May mas nindot pa. Ining maong kananan. If only, buban ka na ko sa syudad. Josh. Ang offer niya kasal, nga kung gingon ka kaniya, still stands. Please. Josh. Let me prove my worth, baby. Isaad ako. I may not be a perfect husband. O yan mo human ka makasal. But I swear, I'm gonna be a loving husband and a father. Unya sa maabot ang mga anak. Josh. Mga anak? Mga anak. Bugtong kong anak, baby. And so gusto kong dagan. As many as you could produce. Because I am more than willing to provide. Kabantay ka? Sa unsa? Sa imong pagduha-duha? Huwag ka makabantay nga. Bugnaw kaya nga ako ang pad nga imong gikuptan. Murag minatay, no? What? And why is that? Come, let me. Tempa. Ang sa imong buhaton. Nga nang imong gibutang sa imong baba ang akong kamot, imong paakon. What? Maugid ka na ang nakapainlove na ko nimo, baby. You just know how to make me laugh. Paakon yun? Well, I'm so tempted. Because I can't get enough of you, baby. Tempa, binuang ba? No, ayok birang imong kamot. Wala si may baho. Nagisundan ko sila din sa ilang ganhian nga kananan. Ang buto nga no. Pero pagi ko sasalig sa pulman niya ng tawhana. Barako kay Hitsura. Kung makatutok pa ni Jenny, murag, iyang gikuha ang kamot ni Jenny. O gibutang sa iyang baba. O, usam na iyang gibuhat. O ang babae sab, igo rang ipahiyom. Unya ka lang ginako mabayhala ka. Bago pa lang gani mo nagkaila, lambi na kay ka mapahiyom anak niya. Misalig ka na dayon. Imo kong gibaylo anang mistisong unggoy. Sige na, wa na mamugnaw ang akong kamot. Ambi na. Buhiin ako pa. I want to hold you forever. Why forever? Then for the rest of my life. Kanindot pa mation, pero... Pero may gipaabot kang laing tao. Gamusulti ni mo ni Ana. Ha? Gusto sab ni mo siya. Ha? Kinsa ba? Let's eat. Dili ko gusto maguba ang imong gabi Ang atong gabi Dili ta mag-iskot og laing tao. Let's imagine nga kita rang duha ang nagpuyo sa kalibutan karong gabi na. Kalisod po. Maayo ka ba og imagination? Depende. Nga naman. Close your eyes. Ha?
Kay? Just close your eyes. Promise. Wa ko'y daw tang buhaton nimo. Just trust me. And I will bring you to my word. Saan na yung gibuhat? Iyang gitangtang ang iyang niktay. Ug may barog siya. Naa siya sa luyo ni Jenny. Iyang tukon si Jenny? Dili. Dili siya magkahimo na din nga may laing mga tao. Bisan may hapra ang mga tao din, pero nasayod siya nga posibleng may makakita niya kung buhato na niya. Uy, iya din gitap-tap sa mga mata ni Jenny. Sabay planong ang tawhana. May ragid nga misunod ko nila din aron mabantayan ako si Jenny. Nagunsa na siya. Sabay gibuhat ang tawhana. Josh, wa ko'y makita. It's because gitap-tapan kong imong mga mata sa akong necktie, di ba? Oh, pero nganong murag duol kaayo ang imong naong nako. Murag ba ikaw ang akong naong sa imong paginawa? Because I'm only an inch away from you, baby. Josh, Imagine nga kitang duha na karon. Sudso sa kalawag. maglain ang akong kabuhi mag-imagine. Why? Kita lang duha? Jen, Imong gihikap pang akong naong. imagine me holding you like this. So sa kalawag. Og kita rang duha. Og... Ayaw. Ay na lang iipadayon og sulti kay naglain ang akong kabuhi. Na-imagine ako, kita lang duha, og imo kong gikuptan, og duol lang kay imong naong nako. Murag ako ka. Mura na kang unsa, Jen. Kay mahimong atagan tagkatumanan. Kanang naasi mong nauna karon. Alsahon ti ka paingon sa kong sakyanan. And I will give you what you want. Kamay na lang yun og labayon tanagid ka karon Jenny. Bigara ka nagbayo da. Giganahan ka na. Huwag kalay gibuhat nga kuwang na lang kamay na lang gid kaayo. Muhawak na siya nimo. Muhawak na siya sa imong apil. Di ko musugot. Basta mukis ka ni naroon nimo. Basta lagi. Ay sa kalma lang Joshua. Kuhaan na ning gi-blindfold ni mo na ako, pi. Kay mura na kog makaihi sa kakulpa. Sa posible ni mong buhaton ako sud sa kwarto nga akong gi-imagine. What? Oh, di ko, uy. Madlo ko. Virgin pa ka ako. What? You are. Katawa lagi ka. Shit! I am a lucky one. Ha? Nga naman? Mas musamot nga dili talang yung kabuhian, Jenny. Sa akong nahibawan karon. Ni ko putasad ka sa akong naong. Agay! What Agay! happened? Ganun, miyagi ka. Murag ba'y nilapay sa akong buko-buko. Unsa? Kuhaan ako na yung gi-blindfold ha. No. There you go. Nakuha na rin mo. Shit. Nasukok ka? No. Dili ni mo. Kung dili sa naglabay ni mo. Nagupa ang momentum. Nagkasiguro ka? Ga, may milabay ni mo? Huwag ko magkabantay. Ha? Mao ba? Basig huna-huna na po na ako. Pero, kadiyot lang sa ha. CR lang ko kadiyot, ha? Okay. Take your time. Damn. Shit. Virgin pa siya. Damn it, baby. Kung mo, ako di ay unya ang makaunari mo. Oh, gosh. I swear, dili ko makasaad. Kapag hinay-hinay, unya ko sa pag-angko ni mo, baby. Mahimong sa sinugdanan. Pero nagasiguro kung ma-excite ko o maayo niya ng higayona. And I will be taking you the whole night, roughly. May gani kay limpyo ang ilang CR din eh. Hinukwin, lain sad kaayog mahukaw ng murag mahalon man nga kananan. Gikulpaan ko sa gibuhat ni Josh na ko kanina daw. Kaihion na hinuon ko. Magawas ako gikan din sa CR. Ay! Kabayong dako Mas dako ka. Unsa? Dako kay kagkumpiyansa no. Uban-uban ang lalaki nga wa ka pa maswito sa pagkatao niya. Magpa blindfold pa mo.
Baya, no? Na ikaw sa nakauyon sa ka. Lamig yung pahiyom ni mo. Noon sa ka diya, uy. O gano'n ni ama kuno ka, ha? Makapak man ka. Ikaw to, no? Diyaman. Ikaw ang naglabay na ko ganina, no? Ngano imo mo ko gilabay? O nganong imo kong gisundan din ha? Ngano? Agay. Okay ba? Okay ba? Ikaw ba hilig ka mga paka? Sakit na ba? Pauli na. Kay dugay pa may mahuman. Una na. Di ko. Kung dugay pa ka, dugay sa kumupauli. Bahala mabahaw na tong karne nga akong gipamalit ka ganina. Sa? Nayapag ka, ha? Okay lagi ba? Di ka mahunong? Kaya alsahon ti ka paingon sa sakinan? O biyaan na to ka ng imong kadit na mistisong hilaw? Sige. Adi ay, sige di ha. Nagtuloy kang mabinuang rako nimo, ha? Dali. Ay! Dave! Dave, ibutang ko! Ayaw ko kasa! Dave! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!